balak nga naguluhan. Higala. Sa takna nga magmagulanon na akakanunay sa akong kiliran. Ikaw ang kadamay o kaakbay sa problema nga aguman. Imuhang gihupay ang mga samad ning akong dughan. Tinuod ka nga higala, dili ko igsapayan. Apan pait kaayo palandungon nga diha ratataman. Friend, abay, amiga, beshi, maori akong gipanumpaan. Nga di ara kutob ug dili na pwede mulapa sa gadlasan. Lisod dawaton apan kinahanglan dawaton ang tanan. Higala kining balak nga akong gibatbat gikan panis kinauyukan sa akong alimpatakan. Napagawas ko ning tanan tungod kay naghuot nas akong panumduman. Unta kung imuhan ning madunggan, mabati mo ang timos kong paghigugma. Bisag pren rata, higugma gihapon tika. Daw sama sa usa ka mahalon nga butang nga kanabang dili ko ikabaylo bisan sa unsa man lang. O higala, gihupay mo king dughan ko sa kasubo. Kitapaakan mo king kasing-kasing kong nagdugo. Giamuma mo ako sa takna nga ako magbako. Kung sa'y nabuhat kong sala, luha kong nagtulo. Kung asa ka man karon, unta magmalipayon ka. Unta dili mo makalimtan nga dunay usa ka higala nga nahigugma sa imuha ug nabuang sa imuha. Pero karon kay naayo na. Kay tungod na kadawat nas pangitabo nga tanang butang mo biya ug walay magpermanente ning kalibutan na. Kung sa katumang pang friend zone diha sa ilang mga higala. Wake up pag mata na. Dawat ko nito ang kamatuoran nga kutob sa sa higala. Dili ka pwedeng ihigugma.